Gitahasan ni President Bongbong Marcos ang nagkadaiyang ahensya sa nasyonal nga kagamhanan nga pangandaman ang posibleng epekto sa La Niña sa nasod. Atong sano ng detalye niini sa live report ni Jess Tony Humamil nga manukad sa Dato Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Jess? Sarang ipangandaman na karon sa gobyerno ang posibleng epekto sa La Niña. Kini ang gisgutan kini ang gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos kaganihaton siyang pagbisita sa Maguindanao del Sur aron mga apod-apod og mga hinabang sa mga mag-uuma og mananagat nga apektado tungod sa El Nino. Sa lapad nga kadaot hatod sa El Nino sa mga umahan ug mga isdaan sa nagkadaiyang lugar sa nasod, gipangandaman na sab karon sa pamalaan ang pasuluray nga panahon sa La Niña nga posibleng maghatod og halapad nga mga pagbaha. Tungod niini, giabisuhan na sa Pangulo ang mga ahensya sa gobyerno. Kalabot sab niini, doon na matod pa yung mga proyekto ang Department of Public Works and Highways aron makunhuran ang mga halapad nga pagbaha. Gisgutan kini sa Pangulo atol siyang pagbisita sa Dato Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur atol sa distribution sa presidential assistance ngadto sa mga mag-uuma, mangingisda ug mga pamilya nga apektado sa El Nino. Kauban niya sa iyang pagbisita si DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary Benjamin Abalus Jr. ug sa Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel. Tag 10,000 pesos nga ayuda ang giapod-apod ngadto sa 10,000 beneficiaries gikan sa managlahing lugar sa Maguindanao del Sur. Sara gi-turn over sab kaganihas ang 10 million pesos nga tabang sa Maguindanao del Sur ug tag 10,000 o tag 10 million pesos sab nga hinabang alang sa Maguindanao del Norte ug Lanao del Sur ang gihatag sa Pangulo. Sara. Okay, daghang salamat, Jess Tony Humamil.